we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Atod namong pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Motorista wala mihunong sa checkpoint, nagpagukod sa otoridad sa dihang na-corner ang sakyanan. Nakuha ang kining illegal nga droga. Anyang detalye. Dinhina sa Agton Street sa Turil, Davao City, gibilin sa motoristang biikya sa checkpoint sa Task Force Davao sa Barangay Sirawan ang iyang sports car. Nidagan siya, bagita sa mga labot ang mga taga-tiip. Nakita sa driver ani, nga namin nga, nidagan lang. Wapit kita kaasan ni kuadto. Sa pipila ka minutong pinangitaay, nadakpan ang nagmaneho sa mong sakyanan, nga gilang si Zyron Ruiz Manansala. Apan! Pero kung misis ako sa pwede. Yan naman yung ikat, sir. 30 pala. Sa pagrikisa sa sakyanan, dunay nakita ang mga pinaugang dahon sa marijuana. Yes, gi-flag down siya, but he evaded the checkpoint which resulted to car chase, no? Sa checkpoint pa lang, duda na kuno ang mga personel sa TF Davao. Humandunas din nakita. Samot na, diyan gipangutana, mi paturatoy hinuon kini, pagpadagan, hinungdan, gigukod kini. Una sa tanan, no, we are not happy to see an individual captured in a checkpoint. But mas kailangan natin na ma-prevent yung pagpasok ng illegal drugs. So sana maisip ng lahat na itigil na natin yung pagdala o pagbenta ng mga illegal drugs kasi mahuhuli natin sila kung dito sila dadaan sa checkpoint natin. Gidala na si Manansala sa Toril Police Station, kinsa magatubang ug patong-patong nga kasong kriminal. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao. Konsehal sa Mabuhay Zamboanga Sibugay patay samtang driver niini sa Maraan human gipamusil sa riding in tandem suspects. Ane report. Patay ang konsehal sa Mabuhay Zamboanga Sibugay nga si Councilor Alvarez Damang samtang samdan ang driver niining si Alam sa Sabturani human sila gipaarakan sa riding in tandem suspects sa lungsod sa Mabuhay. Padulong kuno ang konsehal sa lungsod sa Talusan dihang gitaparan sila sa mga suspect sakay sa itom nga motor o gipaarakan. Nadala pa si Konsehal Damang sa Mabuhay Municipal Health Unit apan namatay na kini, samtang ang driver gitambalan sa ospital. Kahinumduman nga gipusil patay si Mabuhay Vice Mayor Restituto Calonge gawa sa munisipyo samtang nakigistorya kang Engineer Edgar Pampanga ug Haji Abduhari Gapor ni atong Pebrero 26 ning tuiga. Ning nakalabayng bulan sa Marso, patay usab ang gingong sospek nga mipusil patay sa Vice Alkalde dihang misukol kuno sa kapulisan sa operasyon sa Margo sa Tubig sa Zamboanga del Sur.
Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Usa ka bagong himugso nga baby boy ang gibilin gawa sa usa ka balay sa General Santos City. Matod sa tag-iya sa balay sa Purok Paradise sa Barangay Heights nga si Jake Tadol, kadlawon dihang nadungog sa iyang anak ang hilak sa baby. Pagawas niya, nakita niya ang baby nga walay tapot sa lawas ug nagkahugaw na kay gipatong ra sa sako sa semento gawas ilang gate. Ana pasab ang inunlan sa bata. Daw sama kuno kini kadako sa litro sa soft drinks. Busa, human og limpyo, gidala-gilayon nila ang bata sa health center sa maong barangay. Matod sa barangay kapitan nga wala sila na monitor nga nanganak silang lugar sa karon. Apan nanawagan kini sa inahan sa bata nga mopatimaw aron matabangan. Ana-ana sa DSWD ang bata. Murag gikumos pud akong kasing-kasi uy. Ato na lang kuhaon ni ipagi na lang nato ni proseso. Kung wala may mo kuanan buhi na lang namo Kung mahimo lang unta, kung kuan amo na lang tong kuanon. Adapon. Sa nanay na nagtapon ng anak niya, sana makonsensya ka naman. Wag ka lang maya na na tinapon mo yung bata. So punta ka lang dito sa barangay para makuha mo yung bata. So konting lang din na i-counseling siguro perhaps. So Nagabot na ang dugang Sinovac vaccine sa alang sa mga rehiyon sa Davao ug Northern Mindanao. Anang report ni Cyril Chavez. Gikan sa kauluhan, miabot na sa Lagindingan Airport ang ana sa 24,000 vials sa Sinovac vaccine nga lokasyon sa Northern Mindanao gikan sa gobyerno. Dali kining gidala ngadto sa cold storage facility nga ana sa DOH Region 10 office sa Cagayan de Oro City ug nakatakda sab nga iapod-apod ngadto sa nagkadiyang syudad, munisipyo ug mga probinsya sa rehiyon. Target nga matagan sa mong bakuna ang mga ana sa Cluster A sa priority list nga wala pa naturukan. Samtang, Miyerkules sa buntag sab diyang miabot sa Davao International Airport ang 14,400 doses sa Sinovac vaccine o gidala gilayon sa cold storage facility sa DOH Region 11. Parte kini sa naabot nga 1 million doses sa mong bakuna nga gipalit sa gobyerno. 55,200 doses sa Sinovac vaccine na ang anaa sa Davao Region, gawas pa sa AstraZeneca vaccines nga gipang distribute na sab. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Laing batch na sab sa mga frontliner ang gibakunahan og first dose sa bakuna kontra COVID-19 sa Davao City. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, miabot sa sobra 400 ang nabakunahan og Sinovac sa ikaduhang batch sa mga frontliners sa Davao City nga nagsugod kagahapon. Samtang nag-resume na usab ang paghatag og second dose sa maong bakuna sa unang batch sa frontliners sa Davao. Laing batch sa frontliners sa Davao City na sab ang gibakunahan og Sinovac vaccine dihang nag-resume na ang COVID-19 vaccination sa Magallanes Elementary School. Kini gilangkuban sa mga private practitioner nga doctors and dentists, ingon man mga frontliners sa mga barangay og COVID-19 temporary treatment and monitoring facilities. Wala namin nagadawat og walk-in karon. Kay dapat magpa-register sa or magpa-master list before sila mo anhi dinhi. Kay ang vaccines magud nato naka-allocate na gyud, so dapat wala sa tay walk-in. Kapin 300 ang nabakunahan kagahapon ug gilaraw nga makabot ang 2,000 nga target nga mabakunahan og first dose. Samtang nag-resume na usab ang pagbakuna og second dose sa Sinovac vaccine sa unang batch sa frontliners nga gipahigayon sa A. Mabini Elementary School sa Bangkal, Davao City. Excited ang ikargado sa Tropical Diseases Unit sa City Health Office nga si Elizabeth Banson nga nabakunahan na siya og second dose ilabi na nga duna siya comorbidities. Wala man siya nasinati nga adverse effects. Apan alang niya, dili gayud gihapon magkumpiyansa bisan og nakatapos na siya sa duha ka dose. Akong ginabutang kanunay sa akong isip og diri nga kahit pa nakumpleto ko sa second doses, 2 doses, dili ko dapat magkumpiyansa. Kailangan gyapon ta og natay face mask, face shields, maintain health protocol, sugas o distansya gyapon ta. Sa Zamboanga City, gisugdan na ang pagpabakuna sa second dose sa Sinovac vaccine para sa medical health workers sa Zamboanga City Medical Center. Anaa sa 1,300 ang target sa Zamboanga City LGU nga mabakunahan. Samtang sunod bulan, gikatakda ang pagpabakuna gamit ang AstraZeneca vaccines alang sa ubang medical frontliners sa maong ospital.
Samtang sa ara mamahimong bisitahon sa mga Davaoenyo ilabi na sa mga senior citizen ang FB page sa Davao City Government asa nakapost ang link alang sa registration sa COVID vaccination program sa Davao City. Sara. Okay, dagang salamat, Sheila Vergara Rubio. Pipila ka mga empleyado sa City Hall sa Samal Island ang nagpositibo sa COVID-19 atol sa gipagayong community testing sa LGU. Ano ang report ni Jandy Esteban? 17 ka government employees sa Samal Island ang nagpositibo sa COVID-19 atol sa gipahigayon nga swab test kabahin sa community testing sa LGU. Gihimo ang unang swab test niadtong March 31, diin upat ang nagpositibo ug sa sunod nga test sa ubang mga empleyado nga gipahigayon niadtong Lunes, 13 ang nagpositibo sa virus. Rason nga gisirad-an ang City Hall alang sa contact tracing. I-close since Monday. Actually, ang first atong kuha ni Mayor, 2 days lang for contact tracing and risk testing. Katong kinaman ko yung mga nagpositibo na mga empleyado. Now, katong sa Monday nga pagkuhan, nag-testing, nala po'y daghan nagpositibo, mga 13. Gawas gabi ang result. That's why i-extend niya until tomorrow. Hinuon nabutang na sa isolation facility ang mga nagpositibo o istriktong gibawal sa isla ang home quarantine. Padayon ang community testing sa CHO sa tanang empleyado sa city government aron mahibawan dayon ang mga COVID-19 positive aron di na makatakod pa labi na tung mga asymptomatic. Kato na po mga high-risk group, kaning mga habal-habal, kaning mga pedicab drivers, na to'y niya kaning mga resort employees group. Nagpadayon sab ang vaccination bato COVID-19 sa Samal Island. Sa karon miabot na sa 910 ka healthcare workers sa isla ang nabakunahan. Lakip sab ang mga barangay health workers ug mga sakop sa Barangay Health Emergency Response Team. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Patay ang 21 anyos nga si Junril Peñoso, human gipusil sa wala mailing suspect sulod sa sari-sari store sa Purok 2, Barangay Poblasyon sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Nagpakaron inong customer ang suspect sa tindahan ug dihang nakatsyempo kini, kalit gipusil ang biktima sa makadagang higayon gamit ang .45 caliber pistol para ang pangkapulisan sa pag-imbestiga sa kaso. Samtang sa General Santos City, gipusil siyang silingan ang biktimang si Emmanuel De Losa nga taga Purok 7, New Society, Apopong, General Santos City. Kalit lang kunong gipusil sa suspitsadong si Elvis Sandulan ang biktima sa iyang tiil. May sibat gilayon ng suspitsado human sa insidente. Nasairan usab nga dunay daang bangi ang duha. Patay ang usa ka lalaki human maligsan sa tulo ka mga sakyanan sa gibantog nga killer highway sa Purok 8, Barangay Baan, Kilometer 3, Butuan City. Naglakaw lang kuno daplin sa karsada ang 23 anyos nga biktimang si John Ray Bartolo diyang naligsan kini sa usa ka pick-up og nalagpot sa tunga sa highway kung asa naligsan na usab kini sa usa ka SUV ug katapusang nakaligis ang usa ka motorsiklo. Daling misibat ang pick-up ug SUV human sa insidente. Nadala pa sa ospital ang biktima apan dead on arrival kini. Patay ang backrider sa usa ka motorsiklo nga si Rolando Viralio. Samtang-samdan ang driver niining si Glenn Barcinal human mibangga sa kasugat nga kotse nga gimaneho ni Francis Dancel sa National Highway sa Purok Sikatuna, Barangay Tikwas, Dumalinaw, Zamboanga del Sur, Lunes sa gabi. Posible makatubang og kasong reckless imprudence assaulting to homicide, physical injuries ug damage to property ang driver sa kotse. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Tulo ka lalaki siko puman illegal nga namutulog kahoy sa Samal Island. Usa sa mga suspect, empleyado sa Davao del Norte Provincial Government. Ani report ni Jandy Esteban. Dali nga miresponde ang NBI Samal kuyog ang DENR Enforcement Team dihang nadawat ang report kalabot sa illegal nga pagpamutulog kahoy sa Barangay Miranda sa Samal Island. Ilang naaktuhan ang tulo ka mga lalaki nga namutol og mga kahoy ug daghan usab ang mga pinutol na nga mga kahoy sa daplin. Dihang gipangayuan og permit, walay mapakita ang mga dinakpan kinsa nasayrang pulos taga Panabo City. Ang nagpasiugda matud pa sa mong illegal nga binuhatan mao si Wilfredo Almasa Sr. nga usa ka empleyado sa Davao del Norte Provincial Engineers Office. Kasi yung nagputol is only a brother no owner. One of the rulings kasi niyan, pag may pinapuputol na
kahoy sa property is still tightened na authenticated, certified by Register of Deeds, and then ikukumply doon sa requirements sa barangay certificate clearance na pwede silang mag-apply ng permit to plant. So lahat yun wala. Na-recover sa lugar ang 65 ka mga punuan sa akasya, mahugani ug antipolo. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Aksidente sa managlahing lugar sa Pagadian City nahuli kam samtang usa ka motor rider patay sa disgrasya sa tukuran sa Buanga del Sur. Ani ang detalye. Kuha kini sa CCTV video sa may Rizal Avenue sa barangay Balangasan sa Pagadian City. Daw normal ang dagan sa trapiko, apan taod-taod makita kining duha ka motorsiklo nga nagbangga sa intersection. Sa kakusog sa impact nangalagpot ang mga sakay sa duha ka motorsiklo din pulos samdan. Sa langbahin sa Rizal Avenue sa Mogyapong Barangay sa Pagadian City, makita sa CCTV nga busy ang karsada sa mga gaaging sakyanan. Apan human sa pag-agi ni ining wing van truck, makita ang usa ka motorsiklo nga natumba sa kanto. Nabangga na day kini sa usa ka itom nga SUV. May na lang kay simpleng pangusra ang naangkon sa driver sa motorsiklo. Patay ang usa ka rider sa motor nga nailang si Jeric Mingo, 37 anyos, human mibanggang iyang gimanehong motor sa poste daplin sa highway sa barangay Kamanga, Tukuran sa Buanga del Sur. Tungod sa kakusog sa impact, dead on the spot ang biktima tungod sa samad sa ulo. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Incumbent barangay kagawad sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City, priso. Kung ano atong siren sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, ang maong barangay kagawad na sapon sa iyahang asawa nga nag-check-in sulod sa usa ka inn, kauban ang barangay kapitana sa ilahang barangay. Kini ang video nga kuha sa pamilya ni Barangay Indahag Kagawad Rene Jane Babia atol sa operasyon nga gihimo sa kapulisan sulod sa usa ka inn sa Cagayan de Oro City. Sa video, makita ang usa ka taxi unit nga nakaparada duol sa pultahan ug kung asa migawas ang usa ka babae nga gituuhang si Indahag Barangay Captain Jocelyn Dahino. Paglakaw sa taxi, niabot ang kapulisan o gidakop si Kagawad Babia nga nabilin sulod sa usa ka kwarto sa inn. Sa investigasyon sa kapulisan, dugay na kuno gipanid-an sa asawa sa Kagawad ang mga lihok niini. Kagahapong adlaw, natultulan gayod niini ang giadtuan sa bana pinaagi sa GPS nga gitaod sa sakyanan niini. After nga nila nga na kuan sa Kagawad, si Kagawad Babia na balaan niya nga nayang asawa sa gawa sa garahe. So iyang gipauna og uloy ang usa ka babae. So pero na videoan gid siya. Nakadetain karon si Kagawad Babia sa Carmen Police Station kinsa mibalibad sa paghatag og pahayag. Amo usab giadtuan ang barangay hall sa Indahag. Apan mibalibad si Kapitana Dahino sa pagpa-interview at tubangan sa kamera. Hinoon sa kung pakikinabi kaniya, gilimod niini ang pasangil ug kung aduna man kunoy kasong ipasaka bato kaniya, andam siya nga atubangon kini. Likayan lang gid kay para dili na mahitabo nga nino. Usanin no maguba atong reputation no sa ka public official ta, no? O public figure ta or ano? Maguba imong reputation na dako kay kaulaw no. Tek, kasong paglapa sa RA 9262 o Violence Against Women and Their Children ang gipasaka batok sa duha ka mga opisyal. Og sigon sab sa Carmen Police Station, ila na matud pa ipasa ngadto sa piskalya ang kaso batok sa duha. Tek. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Sa kalalaki, patay human midahili ang yuta sa tunnel sa usa gituhang minahan. Patay na diyang napalgan sa mga rescuers kining lalaki nga nailhang si Judisio Taghap, 52 anyos, taga Purok 8, Barangay Maybo sa Butuan City. Base sa investigasyon, naakuno kini sulod sa giminahang tunnel sa mong lugar, diyang midahili ang yuta ug natabunan kini. Nakuha gilayon sa rescue team ang biktima apan patay na kini. Tambag sa otoridad nga likayan ang pagpasagad ug mina tungod gawas nga illegal kini, delikado pa. Modernong pampasaherong sakyanan sa Malanang Upol, Misamis Oriental, may arangkada na. Ani ang balitang barangay ni Ethel Ipana.
Labihan ang kalipay ni Ria Raagas tungod sulod sa 7 ka tuig sa pag-antos nga halos walay masakyan gikan sa ilang subdivision sa City Homes, Barangay Malanang, Upol, Misamis Oriental, bibiyahe na ang ilang modernong public utility vehicle. Gawas nga moderno og komportabling sakyanan ang maong PUV, ang kaniadtong kapin 100 pesos nga plitihan, karon 31 na lang ang one way og 62 pesos round trip gikan Upol pa Cagayan de Oro City. Isin na kay kami trabaho man mi sa good city basta ang access namo kay dali ra pod. Kining si Clifford Kanama, kampante sa paggamit og beep cards tungod kay contactless kini og likay sa pagtakod-takod sa COVID-19. Effective ang beep card kay ang pag-transfer sa money mo ba, ang virus bitaw dili kayo makatakod bitaw sa tanan. Okay ba ya? Nagkan mga pasiro ang ni kuan na ba? Ni tultulon sa among kuan, among terminal asa depit ni amo City Homes man. So iba po ang mga tao nga nakabalo nga naa na dito bag-o nga PUV diri sa Upol. Niadtong bulan sa Marso, formal nga gilusad ang napulo ka 24-seater capacity nga modernong sakyanan nga dunay air condition, libreng wifi ug uban pa. Tubag kini sa mulo sa mga nagpuyo sa lugar sa kakulangan sa transportasyon. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Basura nga botelya sa ilimnon gi-transform sa usa ka frontliner aron himuong extra income. Ilailahon ta kining artistic nga nurse sa Tagum City, pinagi sa report ni Argil Relator. Gikan sa tinambak nga basura, gihimong eco-friendly nga pangregalo sa nurse nga si Ajing Leduna kining mga botelya sa mga ilimnon. Gani, nahimo niyang extra income karon dunay pandemya ang iyang upcycled bottles. So imbis na nakatambak pa siya, nagamit na ko siya, ma-decorate pag yun na ako, unya, makatabang pag yun ka sa kuan sa atong Mother Earth nga kuan pod, less basura na. Inspirasyon ni Ajing ang kinaiyahan sa mga disenyo sa iyang upcycled bottles. 2 ka oras ang iyang ginagahin sa paghimo sa matag botelya o gamit lang niya ang nail polish sa pagpintura ni ini. We try to save the Mother Nature through using these empty bottles or trash. So murag mas kuan pod siya related pod ang ato ang concepts or designs sa iyang. Nagatrabaho si Ajing sa usa ka pampublikong ospital sa Tagum City, Davao del Norte. Luyo sa iyang kabisi sa trabaho, isip usa ka medical frontliner. Kaya gihapon niyang idungan ang iyang hilig sanglit gipasigarbo niya nga naagayod kuno sa iyang dugo ang mahimong artist. Kaya raman ibalanse kanang kuan kay kasi mao palagi ka as a nurse pod ginaingon gid namo nga nursing is an art. So tanan gid pod namong ginabuhat. You can always put an art on how you do things good. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Voluntaryong misurrender ang gingong leader sa NPA sa Kitcharaw, Agusan del Norte nga si alias James, 20 anyos. Bit-bit niini ang usa ka improvised shotgun nga dunay mga bala dihang misurrender sa Kitcharaw Municipal Police. Usasab ka squad leader sa NPA sa Santiago, Agusan del Norte nga si Kasaksi ang misurrender sa kapulisan sa Agusan del Norte. 2 ka tuig siya nga miyembro sa grupong naglihok sa Agusan del Sur ug Surigao del Sur. Dala niini ang iyang 45 caliber pistol atol sa iyang pagsurrender. Sa San Francisco, Agusan del Sur, sikop ang konduktor sa van nga si Michael Artotiles, 15 na lambigit sa karnaping dihang gisilbi ang warrant of arrest bato kaniya sa Barangay Bitanagan. Matud pa, 2019 dihang naaksidente kini gamit ang sakyanan nga gikarnap og gilayong nagtago-tago sa Cagayan de Oro City. Top 1 most wanted person sabang suspect sa municipal level ug nasa top 10 most wanted person sa Caraga. Sa Barobo, Surigao del Sur, arestado ang tokhang surrenderi nga si Brendo Ayaton Verano alias Gaga dihang giserve ang search warrant niini siyang balay sa Purukwan, Barangay Rizal. Nakuha gikan sa suspect ang kapin 65,000 pesos sa illegal nga droga, lakip ang 8 ka sachet sa gituang shabu ug ubang drug paraphernalia. Sa Marawi City, dakpan ang gikonsiderang high-value target nga si Aisa Naga Sultan alias Aisa Naiya Sultan Olibae atol sa bypass operation sa Barangay Pangaw sa Duc. Nakuha gikan kaniya ang 2 ka sachet sa gituang shabu nga nagkantidad og kapin 680,000 pesos, marked money, cellphone ug mga personal nga gamit. Pasakan kini og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Mas miubos nga to sa kapin size meal ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Samtang lapas 132 million na ang total COVID-19 cases sa tibok kalibutan. 6,414 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa 819,164 na ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19. Samtang misaka sa 158,701 ang active cases, diyang 646,404 ang recoveries o 14,059 ang namatay. Sa Mindanao, 60,345 na ang dunay COVID-19. Ana sa 2,741 ang active cases ug 55,225 ang naayo na ug 2,379 ang namatay. Samtang lapas 132,456,000 na ang nataptan ng COVID-19 sa tibok kalibutan. Sobra 75,221,000 ang nakarecover ug kapin 2,873,000 na ang namatay. Mutabang ang DOH Region 9 ngadto sa DOH sa National Capital Region pinaagi sa pagpadala og dugang medical workforce. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Magpadala og 12 ka nurse ug medical technologists ang DOH Region 9 ngadto sa NCR alang sa unang batch sa augmentation health workforce sa maong rehiyon. Kini human nangayo na og tabang ang DOH NCR alang sa dugang medical workers tungod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa maong rehiyon. Nangandam na sab ang Zamboanga City Medical Center karong nagasaka mga kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. Gani miabot na sab sa 21 ka tawo ang nagpositibo sa COVID-19 sa ZCMC, human mitala og 0 patients kaniadto. Misaka na sa 4,463 ang confirmed COVID-19 cases sa Zamboanga City. 182 ang active cases, human 4,086 ang recoveries ug 195 ang namatay. Sa Matalam, Cotabato, naka-self-quarantine ang kapitan sa Barangay Kibia nga si Ebeneher Fiolog ug iyang banay human nakahimamat una pa namatay ang barangay kagawad nga si Berlin La Rosa kinsa nagpositibo sa rapid test. Apan sa wala pa ang resulta sa confirmatory test, namatay kini niadtong Lunes. Nasayran sab nga nabakunahan kontra COVID-19 ang maong kagawad ni atong March 25. Kahinumduman nga ni atong March 28, namatay ang barangay health worker sa mong barangay sab nga nabakunahan na. Hinuon gipaklaro sa mga banay nga wala nila gipasangil sa bakuna ang pagkamatay sa ilang kabanay. Miabot na sa 987 ang total COVID-19 cases sa Cotabato Province. 59 ang active cases, suman 873 ang nakarecover na ug 53 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Davao City Mayor Inday Sara Duterte mi biyahe padulong Singapore. On leave ang alkalde sugod kagahapon hangtod sa Sabado. Sa gipagulang opisyal nga pamahayag ni Mayor Inday Sara Duterte, moadto siya sa Singapore alang sa personal health management. Giklaro usab sa mayor nga duna siya'y travel authority gikan sa Department of Interior and Local Government. Sa iyang pagbalik sa Davao City, ipailawom siya og iyang kaubanan sa RT-PCR test ug 14-day quarantine. Ang Vice Mayor nga si Sebastian Baste Duterte ang acting mayor sa syudad. Usa ka low pressure area ang ginabantayan karon sa Pag-asa sulod sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Base sa Pag-asa, ang LPA anaa sa gilayong 815 kilometers east sa Davao City. Hinuon ubos ang tsansa ni ining mahimong bagyo apan lauman kining magpaulan sa pipila ka lugar sa Mindanao samtang magpabiling magmabinantayon sa posibleng flash floods ug landslide tungod sa localized thunderstorms. Sa next 3 to 3 days kini adunay mga paghatag og ulan labi na sa southern portion sa Mindanao tungod sa trough or extension sa dago dala sa maong low pressure area. Kitay og magnitude 5.1 nga linog ang Jose Abad Santos sa Davao Occidental kaganyang kadlawon. Pasado alas 4 sa kadlawon, dihang nahitabo ang linog. Natala ang epicenter niini 116 km southeast sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Tectonic ang origin sa linog. Nasinati ang intensity 1 sa General Santos City, Coronadal City sa South Cotabato, Alabel ug Kiamba sa Sarangani Province. Davao City ug Kidapawan City sa South Cotabato, Cotabato Province. Walay natalang na danyos atol sa linog. Ay summer naman, dili na kanilang moadto sa Naminara Island sa South Korea tungod kay ang pipila ka barangay sa Mlang Cotabato daw susama ang kanindot gumikan sa colorful nga bulak sa mga punuan. Ato kining suruyon pinaagi sa report ni F. Ipanag.
Agaw pansin sa mga biyahero ang mga colorful nga punuan sa nagkalain-laing lugar samlang sa Cotabato Province. Sa barangay Kalunusan, makita kining punuan nga daw susama sa ipil-ipil nga namulak og color lavender nga mahitabo matagting init. Sa barangay Bialong, makakuha sa imong atensyon kining punuan sa Nara nga napuno sa bulak nga color yellow nga inig summer sa mamulak. Og sa Plaza, makahingang kining fire tree nga namulak og color pula nga daw susama sa Kalayo. Nindot sa tan-aw ng mga bulak ni ini nga mahulog sa yuta. Sagad kining ginaadto sa mga buot magpalitrato tungod sa Instagrammable nga lokasyon ni ini. Plano sa lokal nga kagamhanan nga motanom og daghan pang punuan sa maong plaza aron mahimong tourist attraction nga daw susama sa Naminara Island sa South Korea nga napuno sab sa mga nindot nga punuan sa kahoy. Ako si Atal Ipanag para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puas ang among pagkatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa madagkong balita sa nagkadaang reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadtong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipinas.